Dagan ka! Bunal! Good morning mga ga, another day, another life, another blessing na sa itong tanan. Karon ang ika-48 nga adlaw sa itong 100 day running challenge. Nagsugod na ba kasi mong running adventure ga? Lagi hapon. Dagan lagi ga, kay promise, nindot lagi siya sa lawas. Maong, managan ta. Sugod na ta. Let's go! Ako na din usaran mga ga kay ako mga kauban gabon maragwa gitu ka mata pero bisa kita lang usa kaganya pun dah ha ilis tag flavor banana flavor man ni karon atis na pud dayon ta ari na nato ma-apply mga ga kung kaya ba nato buhat na natong gusto bisa kita lang usa ug malipay ta bisa kita lang usa sa pagbuhat sa itong gusto. Oh, kaya kayo eh. Oh, di ka malipay ng nairo. Ayaw ha. Ayaw kita. Duta mga gaw. Na-farm ba? Ipok lang ka sa mga ganang utanon. Duta na. Nanta maka-farm ta puhon-puhon. Makapalit tayo yuta sa kaang. Stop over sa kay leaking para ito mga ga layong din yung rataha eh pamumula po sugal sana marag naskamag kong galingon dagan ka bunal ikaw kung di bunalan di ka dagan hurot ng lasa sa atis dispose na humanam na sa atis jabas na po Labas gede. Gamay na lang ga. Kalsada na. Baka juga masih piat. Kalsada na gyud. Kurot ng biyabas. Right. Gamay na lang abot na ta. Tong. Finish na. Sa mga wala pa kasugod, sugod na magdagan ga ha. Kay promise hindot lagi mo dagan. Wala binuang. Hanggang susunod di gayon mga ga. Hanggang susunod nga dagan, paday mo sa pagsuporta. Ganoy TV, anay out. See you.